Mo na importante na ko pandungan sila kay daghan matag sala sa una. Mo ni problema nako. Kay ubos man ko, ingnon na dayon ko, unsa man na sinuli wala man na nag-eskwela. Unsa man na sinuli dili man na pari. Unsa man na dili man na pastor. Sa una silang si Kristo ang magtutudlo. Kay naay pilosopi boy taas ilang pagtuon tungod kay tuison nila kini. Tama. Naman na sa walang kasulatan sa katapusan, di pa katungingan sila, pagpainom ng mga balik sila, gituis kini sa mga tao nga alamag na magbuhat sila daing balaod, mga pulpito. Ato rin yung pag-isgutan nun mga igso, no? Kining pagtulunan may tungod sa kasuko. Dili nato kini makaplagan sa Mateo 5. Og mao kini akong ipangutana kay ang kanuli. Aron ni mahatagan kini katinawan kung sa baybot pasabot ani mga pulonga. Nasayad kamo nga ang mga tao giingnan kaniadto. Ay pagpatay. Ang magpatay nga nubag niini sa hukmanan. Apan karon sultihan ko kamo nga ang masuko sa iyang isikataw dadon ngadto sa maghuhukom og maghingalag kuanggol sa iyang isikataw. Manubag niini ngadto sa labawong hukmanan. Og bisan kinsa nga mingon nga buang ang iyang isikataw malagmit nga mahiagom sa kalayo sa impyerno. Busa inigdala na nimo sa imong halad ngadto sa halaran unya. Didto mahinumduman mo nga nasilo kanimo ang imong isikataw. Biyae ang imong halad at tabangan sa halaran ug adto dayon ang imong isikataw og pakig-uli una kaniya. Unya balik sa halaran og padayon na ang imong paghalad sa Dios. Kung may mukiha kanimo og dadon kaniya sa hukmanan, pakiguhusay dayon kaniya samtang may panahon pa. Og wala pa kamo maabot didto kay kun maabot na kamo sa hukmanan, itugyan kaniya sa huwes og ang huwes mo tugyan kanimo sa pulis og bilanggoon kaniya og magpabilin ka dito hangtod nga mabayaran nimo ang imong mga multa. Unsa pa bot pasabot ani mga pulonga kol? Atong kulik atong ganyan nga Oh, adto sa dito gay sa nalaran. oh mo na siya. Diya ka Mamo na siya ang connection sa ato ang previous nato nga mga video, no. Kining natawag nga busa kung inigdala na nimo si imong halad ngadto sa halaran unya may tao day nga kuan nasilo biyaan sa ang halad og atuon sa ang tao nga ang gikasilagan kay hobsa, no. Mga usa ba mga isa pasaylo ana. Oh. Una sa tanan katong sa sinugdanan boy, di ba, ang katong maghukom sa iyang isig ingon hukman pod sa labang hukmanan, no, di ba, no? Buti pasabot ka nang mag-away mo, di ba, naghukmanay man mo anak, di ba? Kita kung mag-away ta naghukmanay ta kada dili binuang nako di matulenta dito sa kapitan baka o sa hukmanan, di ba, no? Tama gid. Nya silutan ka pinagi sa imong hukom dito sa hukmanan, di ba, no? Nakay penalty. Ang katong niingon nga panggol o buang hukman ka sa labang maghuhukom ang Dios, di ba? Kanang miingon ka nga sus unsa man tong batawhana nga nabuang naman to, sobra naman to ka Dios nun. Nabuang naman tong tawhana, o di ba, no? Nga kwanggol ka, mga pamalikas. Nga hukman mo ka na sa Dios kaya naman ito ay pamalikas. Ayaw pang imong buang sa imong isig kaingon, di ba? Pamalikas man na. Di, ang Dios na maghukom nimo. O nya kung nakay kasido din sa kalibutan, ayaw pabuta nga adto ka sa tinuod nga mo neutralize ninyo ba. Dili adto sa libakera, dili madto budako na dito nagkukmananay man ang mga libakera. Mananay man. So adto sila dito sa mga hukom. So silutan sila sibo sila mga sala. O nya katong naingon nga kwanggol mana dito kinahanglan jud nga dili ka mo adto dito sa huwes kay ang huwes muhatol man sa imong sala. Nga dadon ka sa pulis adto ka sa bilangguan. So binta din sa kalibutan kay aduna may sentensya pila ka tuig. Pero ang Dios man tungod sa taas kang kahigayunan niya di sa gustong tandaotan nga patsyon ayaw mo pag-abot dito kay masilutan jud mo kay naa may silot din ni pero mubo lang ang panahon sa imo magkanang kinabuhi life sentence o diha naman. Pero ang problema boy kay human kamatay nimo na pa man kay kinabuhi nagtuo mo nga human sa kamatayon wala na sakit. Dili ay tanaw ang mga tao nga imbal sa mahon, di ba? Dili na masakitan ang iyang lawas kung patay na. Pero day ang iyang espiritu hangtod sa kangturan nga sakit dito. Umaw man ay wala nasabtan sa mga tao, munang wala sila nahadlok sa impyerno. Nya karon ang katong salas dito, di ba, no? Katong salas sila kumana ka sa halaran,
biya isa nyo ang alaran adto sa imong taong gisanagan pagay pasaylo una kamo mobalik ka nako mauunta na ang bagay sa gisulti sa mga tao nga naa nila ang Ginoo. Ay ang Bagay. problema unsa man ang halad ato amang kinabuhi, di ba? Ampo surrender no. Surrender sa Diyos. Pang Domingo, masabado man o daghaman tang pagtutuo sa adlaw nga importanteng mga adlaw sa ato pa moadto ka surrender ka sa Dios pero ang imong gisurrenderan ang inyo hamang katong namuno diha ni surrender ka silang balaod. Ya ang balaod sa Dios ni adto ka din surrender ka dito aron ikaw maluwas. Kung moadto man ka dito nagpadiyos-diyos ka na kay kahiubos kalagot ya dito ka muluhod anang kinulit sa tao dito ka mosumbong sa nag-ingon nga mao ni atong relihiyon makaluwas dinhi mo makaluwas wala ang naa sa Biblia ana bisan si Kristo unsa inihap ko man gani ang inyong buhok sa inyong ulo bisag di pa mo musulti ako na kanang madungog pero ang atong naandan nga pagtulon-an didto pa man ka musip-sip musuborno pa man niya nga yung gani Ginoo altar altar simbahan no ni adto ta sa simbahan dati altar ba importanteng mga lugar diin ta maghinulsol nya ni adto ta sa simbahan di ba kaluwasan ayaw sulod dito ayaw sag sulod dito biya isa ang ayaw sag adto dito adto ay mong taong gikasidagan gikay sa pagpasaylo una mo balik sa Dios kay bisan pagkapila ka maglod dito sa to pa Dios sip-sip to. Napakurin na dito. Sip-sip ka si mong agalon. Kung baka ba, nagsip-sip ka ba, nagsimba ka, pero di ay, bakakon ka, libakira ka, adon nakikikaubsan, sa mana, padis Diyos. Pas Diyos, niya pag gawa sa simbahan, Pas mayo pa to imong kaaway dito nga wala nagasimba kay magampo man ka, ama na mo anak ka sa langit pagdaygon ang imong ngalan. Kani siya sa Katoliko ra bagid ni nga giak bagid ni. Naara bagid na sa tuwa. Muni nga makasukan Ginoo mga pare unsa mo sala sa inyong pagkamit sa akong gibalan di ba na mas balaan kasulatan sa sunod ang episode na may sugutan nato na sila atong mini nga si Kristo ang tinuod nga pangulong pare ko sulat ni San Pablo ngadto sa Hebreo di ba no tanawa si Jesus naghalad gyud sa iyang kinabuhi ang buti pasabot nga halad dili buhi dili mga mananap dili mga butang. Naon siya nang gihalad na mo sa simbahan. Ang inyong kinabuhi, di ba ni adto mo sa halaran kay mo surrender mo sa Ginoo, mo surrender mo sa simbahan, mo surrender mo sa inyong balay pahulayan. Kung baga bang papahulay ka sa imong garbo na dito. Ay, wala sa mga itabo dito, sip-sip man na dito, kay wala man mo nagpahuway, nga na-stress noon mo, ya dito mo bagsigsulti, hilak-hilak, Ginoo, kapato si, mo, sige makagsip-sip dito. Yan, nag-ingon man Ginoo dito, biyahe isa din biyahe, nga nung nagpuot na imong kasing-kasing, nga nagpakarong ingnon ka lang. Nagpakaroon ino biyahe sa dinhi adto sa imong tawo kasadagan biyahe sa pasaylo sa pasaylo kani una ka mo babalik ka nako yaon sa may gisulti po dito sa namunuan ninyo dito wala man gud gisulti ang balaang kasulatan apoy mo anak sana akong ginahilakan kay sa una dugay ko sa simbahan nakasimba ko nagkumpisal pagay ko sa pare tanan akong gisulti adto to nya paludon lang ko dito sige amana mo nya wala di ko kabalo unsa day kabubot unsa Dios kana di ay nagsulti siya anak dili na ko maluwas gitagaan ko kamo kahigayunan kamo ang magkinalan pinaagi sa inyong buhat sa Papa Jesus kay gigamit ako nila nga nahimo silang balaan nagpadiyos-diyos sa paludon ng kamo sa dili niyo madungog mo dawata ako iatag ang imong kaugalingon isurrender ka na ako imong kaugalingon kay mo gamit ang mga balaang espiritu haron matuman ang kasulatan nga mo gamit sa taong balaan haron mulanog pag-usab ang among mga tingog ug magpandong ikaw sa kalayo sa espiritu tungod sa kay kaniadto gipasilyohan pa man to silyohan pa nila na magpandong ko kaya bantay po na nagpapandong-pandong po na sila ngami di ba nagpandong-pandong po na base sa sunod ato anang tandog na lisod kay boy kay daghan kaayo ang naa sa balaang kasulatan nakakunik lang tanan tanawa karon ang atong di ba atong naging nga episode sa ating sukutan nato ni no biyahe ang halaran adto sa inyo o kada kasimba ka nya na kay pagdumot yan atuo lang ka nga nakakaon ka sa lawas o nagampo ka dito paampo-ampo ra man na wala man gituman ang kabubuton matuman ang pagbuot dinhi sa yuta mo sa langit unsa may pagbuot pasaylo ang nakasala kanimo ayaw paglipak ayaw paghukom mo tong nang naghukom-hukom mo nang nag-away mo kay naghukmanay man mo abad ka dili pa naghukmanay mo ay mga mo sa hukmanan ang Diyos siya ang tinuod nga maghukom niya ang balaang kasulatan mo maghukom mo ni ang gamiton kining balaang kasulatan kay gipakamatyan ni sa mga taong bihag kaniadto tama gid mga igsoon kung bago ka pa lamang napadpad din ni sa atong munting channel ginahangyo o ginadasik ko kamo kanunay sa pag-click
sa subscribe button o pagkahita pod ang notification bell para kung doon ako bag-o nga mga video, updated ka kanunay. Tawang salamat. Tanawa sa San Pablo, tanawa si Job, tanawa si Lazaro, tanawa ang mga apostolis, tanawa ang nagsakripisyo, tanawa si Pedro, gitawarik gani siya. Sa nagpapatay niya, yung isa nagpapatay, sila na po, naglingkod sila na kuno ang langdon, mao kuno na ang simbahan. Dili, gipatay kanunay si Kristo. Gipatay, pinaagi sa pagluhod sa patay, nga kinulit sa tao. Dili man yung madungog. O na itiilili man ang makalakaw, yung man ang kuguson. Tama. Buhi kanunay ang kinaiya ni Kristo kay makalakaw. Kay ang kita man ang simbolo sa panagway ni Kristo. O, di ba? Ana ako sa labing ubos. Kung kinsa nagpataas, akong ipaubos. Boss. Makita ko sa mga tako nahigugma kamo sa labing ubos kanyo ana ako kanina. Ay ang karon nahigugma sa labing ubos tuay nang nahigugma sa dato. Yan dato sa ipoksip-sip po dito kay naa sila kay ubos na ikadalo muhatag lang dito sa nagwali. Oh mo na siya nga anino sa tinuod nga Pangulong Pari. Sa sunod og napatay panahon boy timan ini yun ni kay atoan na pod nga itakil na pod nato na si Kristo ang tinuod nga Pangulong Pari. Kaya ang gagamit ra ba sa mga tao no? Kay si Pablo kuno pari. Oh yes, nagisgot og pari. Nga pari sama ni Melkisedek, sama ni Kristo. Nagsakripisyo, nag-alagad, nag-atiman. Pari ba si San Pablo kaniadto? Dili. Dili. Ang pari nga sama sa mga Levita nagbuhat og pulpito, nagbuhat og laing filosofi, propesiya. Nga pabor sila. Panidan ninyo. Gawa sa itong mautan. Wala man ko nagaingon na tanawa karon. Maglibog ko kay sa una nag-uban-uban ko sa pari. Na nagwali nga di matapos ang kalibutan. Na nagwali nga matapos ang kalibutan. Na nagwali nga na inkarnasyon. Inkarnasyon. Na nagwali po nga wala inkarnasyon. Naglibog ko. Na pinagwali nga na impyerno. Oo, na pinagwali. Ingon po ang pari. Uban po wala. Nakita ko na impero. Na pinagwali nga na ang impero. Ay nagwali, nag-ingon bang Ginoo nga hatag dito sa simbahan kay mao na ang tinuko sa Dios. Dili sila nagtukod oy, binuhat na sa tao. Binuhat sa tao duwa og tulo lang kaadlaw. Karon kung makapamalandong sila, bad ka bisig nakakasalang doon, kung bibiyak ka sa imong naandan nga pagtulunan o pagtuo, naman nas bala ang kasulatan. Biyain ninyo ang inyong naandan nga pagtulunan o inyong pagtuo. Pari ano, kaligat-silagan ko yung kapistahan, kisalagan ko yung kasaulugan, naman na sa bala ang kasalatan. Nagsigig hisgot, nagsigig yaw-yaw nga kani Santos sa pista ni sa Santos nga inyong alagad, pero ang kinaiya na Santos pag Santos pa ninyo. Boy, kani sakit yun kay ni. I'm sorry sa mga sulti kay sumala sa kong gingon mo, sugot naman ko kay kung dili mo mamati na ko, sultian ko kamo, mamatay gyud ta. Ako gani, sugot na ko kwaon sa Ginoo kay pait kayo boy ang mga taong sultian nimo na sa balaang kasulatan, ikaw hinuon inyong dautan. Nakita man ako ang impierno, nakita man ako, gipakita man sa ko, dili sa ko mata. Nagila ko. Kaya nga naman, hindi ka matay, mao na po, nol, adtuwa, nagiubos ko anak nila, kay wala man silang nagtuo nga, adtuwa imong tao, gikay ubsan, gikalagutan, active kay sa simbahan. Pero nagdumot siya, hakog siya, nagpatukod og simbahan, pero tanawa ang iyong kinaiasa, gikan sa mga kabos. Tama, Kay gisaaran lang, buta og piyang nga mananap, gisairan sa nagwali, madungog na, kaya ang templo ka na, balahan nimo, gigrasyahan ka sa Ginoo, dili, sila nagsulti. Ang grasya sa Ginoo ka nato, ang kabulahanan boy, ang kabulahanan. Bulanan. Bulahan kang kabos, bulahan kang gidaw-daw, bulahan kang nagkila karon, bulahan kang nagsubo. Tanawa, Tama, gid. bulahan ka nagmasakiton. Ang uban mag-uol pa nga nagsakit ganong ako pag mas maayo nga nagsakit ka kontra nga ditso kag patay. Kaya nagsakit ka, makahinomdom ka kay ang imong lawas. Hakog man na sa una, isog man kay na, astig man na. Kay mo patay pa man gid na. Kay isog man kay ka, gusto man ka, ikaw, hawad, imo tanan bandi, ug ikaw inyong nga dato. Tama. Mo na magsakit ka. Swerte, paglipay mo kung magsakit mo, kay gitakaan mo tsansa, balik sa Dios. Yatag imong katigayonan, ay nagyatag dito sa doktor, ay nagyatag, pwede ka pagtagaan mo na siya. Kung may tsansa, gawas na. Niya, ibalik sa Dios. At tanawa karon nagsakit si Chris Aquino, nagsakit na si Basigi Kugangyo, Ginoo ayo hapat ka tsansa. Tama.
daga nag-ingon nga mas dautan na siya o ano kuan man na naghukom man na siya. Tama. Wala nag-ingon ang kinutanawan tong tulisan o diya dayong gidala. Pag hinusto aduna pa nay panahon. Aduna pa kay panahon kung masakit man ka. Pero kung bad gyapon ka na, gyapon ka sa imong naandang pagtulunan, sige lang kag sip-sip ni ala sige sip-sip sa Ginoo pero wala ka na ngay pasaylo. Wala ka nag-ingon nga adto ay mong taong gikasilagan gikaw sa pangay pasaylo. Aron mapapas ang sala. Mo na importante na ko pandungan sila kay daghan matag sala sa una. Mo na yung dili problema, mo na yung problema nako. Kay ubos man ko, ingnon na dayon ko, unsa man na sinuli wala man na nag-eskwela. Unsa man na sinuli dili man na pari, unsa man na sinuli dili man na pastor. Sa una silang si Kristo ang magtutudlo. Kay naay pilosopi boy taas ilang pagtuon tungod kay tuison nila kini. Tama. Naman na sa walang kasulatan sa katapusan, di pa katungingan siya, pagpainom ng mga balik sila, gituis kini sa mga tao ngayon, alamag na magbuhat sila daing balaod, mga pulpito. Ako rin gitukod na ko ang ato ang pagtuo, dili pagtuo, tinuod yun, nga universal ba, nga walay tay reliyon, walay gidapikan, wala. Tama. Ako kumiingon sila, gibaraan ako pare, wala ko dapig, dukay kung binangyakan ka sa pare. Kumaingon po na ako, ang mga relindad po ko na nila ito, dili. Isa lang ang atong Diyos. Anong sige matagtukod-tukod, ug laing simbahan, nga nagsige ta hukmanay. O, dadon ka, dito sa hukmanan. Tama. Ang pulong mo ay maghukom, karon dako kay na siya. Kung nisulod man ka sa simbahan, boy, pero ikaw nagahukom, ikaw nagpataas, bad kayo, biyain na lang. Padis-dios na. Tama. Buhat. Mas maayo patong buta, mas maayo patong wala nagasimba ug butan. Murag pasasiyo ka ba? Napataas kasi mong kaugalingon. Gigamit nimo si Kristo haron ikaw ingnon nga reliyoso. Mga reliyoso ba na sila boy, mga reliyoso pero dili tumutuo. Anong tumutuo? Kung tumutuo na nagbuhat. Tama. Reliyoso lang sila. Nag-agad lang sa ilang reliyon. Ang tumuto, nagbuhat, nagtuman. Matuman ang pagbot din sa yuta mo sa langit. Pasaylua kami, nakapasaylo sa nakasala. Mo na siya ang tumuto. Nya baka kon man na reliyoso man na kay ngano man igura man gisulti na. Nagsultig baka inyong baba pero ang inyong lawas nagbuhat mali. Kay nagsigig pagawas og hukaw ay naa sa imong karbo. Kuan ang karbo. Kaon mo og gahi. Mo na ka sakit ni sampalong gid ni, di ba? Unsa pa inaan diha? Pangutan na pagid. O kaya gid tanan boy kay mas maayo nga masabtan jud sa tanan. Kay muuyog na ning kalibutan ang tanawa karon o. Wala man sila naniid. Stop, look, and listen. Hunong sa mo sa inyong pagdebate. Hunong sa mo sa inyong pagpatas. Hunong sa mo sa inyong pag-ambisyon. Hunong sa mo sa inyong kalibutanon nga pangandoy. Paminawa sa ang palibot taga nagsulti og mga naay mga bisyon. Tagang pagpahinumdum. Kung dili man na mahitabo, mas maayo magbuhat magbalaan ta parang naay mga taong pinili. Pero makubos-kubosan ang katalagman. Apan tanawa na sila. Mga pinili na nga nagpatas. Nasulod sa simba, nagkinataw-anay sa sala. O sa may migato ni mo dito. Para lang kang dagdagon. Haron ikaw makasuborno. Kung dili sila mo to og imperno boy o kaluwasan. Kahadlok yun ang Diyos. Ako nahadlok ko sa Diyos. Tungod kay nahadlok ko sa Diyos, gihatag na ko akong kagalingon sa Diyos. O gibiya na ako akong magabtangan tanawa. Masig aniyon ko nila. Diskuhan na ako biliran. O karon biliran pray na para na sa akong pamilya. Mga negosyo na ko. Tungod kay nahadlok din ko sa Diyos. Kay isa lang takay linog, isa lang takauyog. Karon akong giyang yung amahan. Ayaw sa amahan, itugyan sa daotan amahan. Ayaw sa glaglaga. Dawaton ko ikaw. Karon makasulti ko sa kamaturan kay daghan pa ang mga tao nga ilang gibutahan. Karon lugangan ang Diyotay kanila. Daghan pa ang mga tao nga nangitag kaluwasan. Ang makadungog unta sa akong tingog mo ni atong gigamit karon ang YouTube kani. Iya man nagahaw man na samahan. Wala magpasabot na kiglaban ko sa daotan. Tamagan. Bahala na. Kung dito mo o kabalo na mo kinsa yung amahan. Kaom na samahan ang tao, boy. Ang tao mo nagpili kay ang paboran sa tawhan, ang kalibutan, ang kailibkon. Tama. Manang kamay rin kay mo ito tanawa na. Ang tanawa ang mga bata, mas mayo unta nga madunggan ni sa mga bata kay permi gina kung ginasulti tahuran ninyo ang ginikanan karon ng mga bata wala na ipagtahod boy. Wala na. Bana ko kasa wala na. Wala. Nagsalig lang sa bunyag, di makaluwas ang bunyag. O Panginoon sa gawa sa Espiritu. Boy, ang Espiritu mo'y nagkinagkaluwasan kay mao ka na ang silutan.
atong lawas gikan ka na sa abog, balik ra gina sa abog, tanawa na ang balsamahon, di ba wala na sakit. Ang problema boy, ang silot hangtod gyud sa kahangturan. Dili man na sila madlo ka na. Busa ka mo po nakadungog, bad ug good man ug naama mo sa lang doon. Dol ka mo nga ri, dali nga ri. Wala ko lang suko sa akong tawanan. Yatag na ko akong kaugalingan to Diyos para kaninyo. Pero kung magunahon na nga ako pinuwi pantoson, dili ko Diyos, dili. Sinugo lang ko, ulipon lang ko sa Diyos. Walang gamiton ko sa mga balaang espiritu. Aron isulti na ko ang tinago ni Kristo. Amen. Isulti na ko ang kamaturan. Aron may katungod ta o may kagawasan ta, mangayo kaniya. Kay nagbago kita, naghatag ta, naghalad ta sa itong ginaba. Halad, surrender ba? Ampo, surrender. Halad na to, Halad, itong kaugalingon na to sa gila. Kadili na ta mabala ka. Ayaw ka balaki. Kay walay nasulat sa balaang kasulatan nga dili mahitabo. Kay dinhi nakakusay ko ninyo na akyod na to na dinhi, no? Sa mata sa Macedonia. Tama. O sa katao ko, di ba, sa panag-ingnan sa tao nga bisan unsaon, nagpadayon ko sa pagpanudlo hantod gini sa akong kamatayon. Mga malipay ko kung kuhaon ko sa Ginoo kay makapahuway na ko sa wali mga taong kahig mga ulo. Unya ka mo na'y manubaga na kung mamatay, mahandi ako pa'y sukuon niya. Tapos dili magito mamahandi na ako. Nga ino na kong daotan ni kong patay. Wala na. Dili ko matao, dili. Wala na. Dili ko Diyos. Dili ko inyong abogado kay mas bright pa mo na ako. Bright pa na sila. Kaya ilang tuuhan katong nagpasigarbo nga taas siya kay balo sa kalibutan. Yes, kay kalibutan na siya. Inundo yung pag-ayaw, boy, ang giingon sa Diyos, ang may gugmaon sa kalibutan, kaaway sa Diyos. Salamat sa mga nag-subscribe sa Espiritu ng Gasa. Nataas-taas akong istorya, medyo gay gidni. Akong mukhaon na kamo gay, dili mo gusto nga daigdaigon lamang. Kanang mga taong nagdaigdaig kaninyo, pasabot na katas pa lang ang inyong imnon. O dito mo musuborno kay nagsaad sila nga makaluwas kaninyo. Pero, bahala na mo. Ang makaluwas, ang balaang kasulatan, agi sa otoridad, bisan si Kristo, sa otoridad. Balaan ka na, boy, kipakamatyan ka na sa mga taong balaan. Kipakamatyan ka na sa mga taong mga bihag, antusan ka na nila, pero kita wala ta nag-antos. Igo lang nato silang panagingnan. Salamat, og ang Diyos unta, kanunay makatag kaniyo kaalam, og mao na kini ang kaalam, kung himo, timbang-timbangon nyo gamiton ninyo ang inyong saktong timbangan na diin ka mo may kaysiguruhan pinaagi sa pagsulti sa kamaturan sa otoridad. Mayong gabi og salamat ang Diyos kanunay magauban unta ka natong tanan pinaagi sa iyang espiritu. Salamat sa imong paghubad ninyo mga basahon din sa Balaang Kasulatan. Alam sa itong mga viewers kung inyo kayo nagustuhan o ang mga mensahe din sa itong YouTube channel Espiritu ng Gasa. Please like, share, o comment kung kamo doon ay mga pautan. Mas mai-share nila sa mga tao, boy, kay kung dili sila maminaw, basi maminaw pa to sila. Aron batas-tasan pa ang atong kalibutan karon kay daghan pa tang may katungod mag-ampo kay hawa man ta sa itong mga sala kay mga niingon niya, piyaisa ninyo ang altar. Sige mo lod pero wala mo nakapasaylo, kung dako sila sala, mas maayong makita ko nila doon og sabtihan ako sila o mapandungan ako kay tabangan ko kamo pagpangaliw ko lang ato sa Diyos. Biyahin ninyo ang sala og biya dayan tulo ka adlaw pamalandong og naman ni Espiritu ng Gasa pamati mo aron makaambit mo sa kaalam sa Diyos. Diba? Tama. Ang mangita makakaplag, no? Padoktok aron ikaw pakabrihan. Amen. Tama gid. Mga igsoon, daghang salamat sa inyong kanunay nga pagsubaybay. O kami sa Espiritu ng Gasa, nagalaom gayud nga inyo kining nasabtan ang tanan. O kung gusto ninyo sa sama ani nga mga video, please like, share, o comment. Kung kamo adunay mga pangutana nga buot ninyong masabtan. O please subscribe and click the notification bell para kanunay ka mga updated every time nga adun ako'y i-upload nga mga bago nga mga videos. Salamat ug ang Ginoo sa kabuhatan o sa kasaysayan. Maguban unta kaninyo tanan.